na tayo sa kitchen ngayon kung saan magsisit up tayo ng jealousy dito sa kitchen natin. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ilang meters, China oil. ilang mga jealousy ang gagamitin natin. So, ipapakita ko ngayon. China oil. Ako'y nakalutang nasa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. Ako hanggang dito lang talaga. Pakita ko sa inyo sa dalawa, tatlo, apat. China oil. Bali apat siya guys. Apat kabaw kada kuan. Ana-ana. Upat na rin. Oh no! May doon ninyo para bunda makita ninyo ba. So, ano siya guys. Sa. Duha. Tulo. Upat. So, upat na rin. Upat sa diri kita. Upat pa diri kita. So, bali, walo, tanan na nato ipaslice dito. China oil. Gawas. So, monto ko na sa gawas. Ako ipakita ninyo kung yun sa pod nila pagkat para pod na inyo makita. So, China wala na oil. guys, gawas kay malimpyo ta. Una na to sa limpyohan ng atong jealousy para pod limpyo siya. China oil. So, tara guys. So, bali, mag-cleaning ta. Ta guys, grabe. Hugaw guys siya. China So, oil. para pod na limpyo siya. China oil. So mga guys, mao ni ang atong mga China oil. tools nga gamito na to sa pagsukod. So mao ni siya ang sukdanan. So ako ipakita ninyo diri mga higala. Atong sukdon kung unsa siya gitas-on gilapdon. So ako ipakita ninyo. China oil. Guys, ito sa buwan. Yahoo! Sa jealousy. So, guys, loy kayo kong motor na China oil. ba? Tangtang ang kuhan ba? Tangtang yung kuhan. Yung suga. China oil. So ako mag-expect sa akong pagdahiran sa pagpapag sa jealousy. Ano na siya? Tangtang din siya.
Ano siya? Buhay kayo. So, okay ba? Isa ko mayroon pag-prepare. So, ako ni vlog number 2 ha. China oil. Libog na sa tao dani. Yahoo! So, enjoy kayo guys. Nagsablima ko. No-worry ko sa motor. So, wala ka motor guys. Wala na ito. So, lang ko. China oil. Mataod pa siya. So, naalit na dali guys. Magpaputol na sa silusi na to. So, siyas na dali. Sorry guys, silusi na to na magpaputol. So, diya dito karon guys sa kuhan guys. Asa to akong gitala na magpakatat. Muna siya. So, baligitan na na ito yung ipakating na to. So, there guys, na lang siya mark na. So, tao di cut nila ron. So, ang bayad rani is tag-trace ra. So, limaw na yung iyang nakat guys tanan sa duha, tulo, at lima, enam, walo. So ato na ni tawad guys, aron maka-install na ta og maka-set up na ta. China So, oil. See you sa mga update niya. Sana natin ang laban. Yahoo! Tapuhan na natin guys. Start.
tapos na tayo. Ipapakita ko sa inyo. China oil. Yan. So, yan guys. Yan. So, rock and roll to the world. Menil Vlog. Oh no! So, yun na din. China oil. Yan. Oh, what's up? China oil. What's up? What's up, guys? China oil. So yan po ang nagawa natin China sa araw oil. na to. This date is February 11. So, China asahan niyo oil. po ang mga darating pa naming video, guys. So, see you. Mga Dragon.